Laing nursing student din sa Sugbo ang gidahig karon sa mga netizens sa iyang bayanihong buhat pagtabang sa usa ka lalaki nga nagka-medical emergency. Ato siyang ila-ilahon sa report ni Nico Sereno. Kuha kini ni atong Abril 28 sa Barangay Paho, Lapu-Lapu City. Nakuhaan og hulagway kining nursing student nga mitabang pagresponde sa usa ka medical emergency. Mihimo og first aid ang estudyante nga si Julia Baguio sa maong lalaki nga nalipong ni atong higayuna. Matud ni Baguio, base sa mga timailhan, nagtuo siya nga na-stroke ang pasyente, maong miawhag kini nga mutawag dayon og ambulansya. Yang dila kay nagbalik ko ang kamot nga nagcrimple dayon kanang mo lost consciousness o dili siya katarog storya or katubag ba og tarong. Mo na base lang pud na sa akong research. Nakatunan sa Samtang nagpaabot sa mga emergency responders, gisiguro niya nga maatiman pag-ayo ang lalaki, apan wa na kini magpadala sa ospital. Ang third-year student nga si Baguio, kuyog sa iyang hinigugma ni adto higayuna, naglakaw ra unta dihang nakit-an ang lalaki. Wa siya magduha-duha nga mutabang sa nanginahanglan, labi na kuno nga may background siya kabahin niini. Nagamit sab kuno ang nakatunan niya kay napaubos sa basic life support training sa eskwelahan. sa akong profession sad nga naman sad ko knowledge about it, so why not help other people then can I share my knowledge pod. Maor man jud siya ako ang point gyud nga mo help jud ko to revive someone. Wa magdahom siya nga mag-viral ang hulagway nga kuha kaniya kay nga importante nakatabang sa labing nanginahanglan. Samtang gipasigarbo sa kadagkuan sa eskwelahan ang gihimo sa ilang estudyante nga migamit sab sa iyang nakatunan sa eskwelahan og training. Gisubay sa RTV Balitang Bisdak ang kananan sa Barangay Paho, Lapu-Lapu City, diin gitabang ni Julia ang lalaking kalitlang nga nalipong ni adtong Abril 28. Matud sa trabahante sa naasoy karinderya, usa ka parking attendant ang maong lalaki ug nailhan lang kini sa pangan nga Senyas. Niadto higayuna, naglingkod lang si Senyas sa gawas sa karinderya ug kalit lang nga nalipong. Naglingkod-lingkod uto sa gawas. Nya. Kuan din nikirigrig kalit ba? Nya natabangan din siya atong bae nga kuan. Sa to pamanda. O ko kakuan nato. Nurse man siguro to sa. Kagahapon gikatahong mipatimaw ang lalaki sa maong dapit apan kaganiha wa kini sa iyang pwesto. Uban ni Godfrey Relien ug Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.